Hay mga kabalak, Bisaya. So karon nga adlaw nanapol sa kabalak. Naguluhan kini siya og gugmang giatay. Gugma pakawa mo'y puangod. Ang akong kasing-kasing nabunol sa kasakit ay imuha mang gitukmod. Gugma makawala ikaw og gana. Kay imo man akong gipahilak, hinungdan na puno sa mga luha ug muta kining akong mga mata. Giampingan tikaw sama sa bulawan, apan hayop ka man di ay, maoy ni kunis-kunis sa akong gugma kanimong nagsalimuang. Kay mura man ikaw og iro, nga walay tag-iya, nga naglatagaw sa kadalanan ug bisan asara mapunta. Gugmang giatay, kasapit sa akong dughan, gikulit mo ug gisagpa sa imong pagkalampingasan. Salamat, thank you for watching. Kinida yung magbalalak sa Religinyo Librando. God bless and Happy New Year.